kan anong manok ba kay wala pa mo paliton. Oh. Kan anong manok ba? Ay, ayaw kalimutan ka na ng manok ha. Kasi mali ba? Ha? Manok. Isa ko ingon sa. Panulog mo. Basta kay manok ko tadi ingon sa. Ingon sa. Kan uno manok. Sakto. Tunggu ko. Ako siguro yung pasal manok eh. Oh no! Oh no! At tayo ko huwag naman itong isa eh. Naku, manok eh. Putang ina mo, ginagawa mo! Ako paningot. Sakto, sige ko nga para pumunutan na. Bahala ko pag idang suko to eh. Hindi ko lang gumagihaw. Nag-isuguro mo ko sa gagawa mo. Alam mo? Ay, kani. Soldo ni, katulong nakabuok. Yan mo lang yung padakop. Niha, isa raman to. Bakit pag manok, bahala. Dakaan ta. Hindi pa niya to ah. Oh no! Oh yes. Taksa oy. Yo, napaka naman yung manok. Putang ina mo, ginagawa mo! Yo, napaka naman yung manok. Yo. Sino ba kaon manok? Yung sama na ni mga buhanga, imo mo nag-iihaw nga. Ang gingaw ni mo, baka naagmanok. Paita mo na niyo, hindi naman ako akading kay Ramana, pasitin lang. Lakas ang gawas. Walang sa kakananong manok daw. May kuhan sa kuhan. Dugo, wah! At tinitingog mo ka. Yo, napakawa na ba yung manok? Hindi mo itong ikaw, ha? Tayo nga sa kayo yung kauna. At tayo nuk ka sur. Kani sakto yung dua sur. Balik. Luya ka manok ka nung badakop ka. Ikatra na, ikatra. Plane ako. Meron gede. You